Letter request sa Kapa Community Ministry International nga mapahigayon og prayer rally sa Lapu-Lapu City Sports Complex wa aprubahi sa mayor tungod sa security considerations. Si Luan Merondina sa report. Kini ang kopya sa letter request nga gipada sa usa sa mga miyembro sa Kapa, Richie Largo, ngadto sa buhatan ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza. Sa letter request gipadayag diini ang intensyon sa Kapa nga mopahigayon og prayer rally sa Lapu-Lapu City Sports Complex Hunyo 20 ug sa Biyernes Hunyo 21. Giuluhan ang prayer rally og One Voice, One Heart, ibalik ang Kapa. Apan gipasabot ni Mayor Paz Radaza nga tungod sa kontrobersiya nga giatubang karon sa grupo, nahukman niyang dili aprobahan ang letter request. We who issues the permit nga okay ra, kami mo'y madaot. Other than that, this has already, I think, na-declare naman ni nga illegal. Damurag doon naman ni declaration about sa ilang organization, nga muna bitawang samok kaayo. So, ang guwa lang sa dani, dili ilang siguro may mo issue for this kay sudden raman kay ang request nila. Apan sa telephone interview sa Kapa member nga si Largo, iyang gipahibaw nga naaprubahan ang ilang letter request nga gipada ngadto sa lokal nga kagamhanan sa Talisay, sugdan nila ang prayer rally sa Talisay City Sports Complex. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.